Kining patsada nga talan-awon nga ako ipakita sa inyo karon mao ni siya ang usa sa sikat usab nga laaganan dinhi sa Balutakay, Bansalan, Davao del Sur. Basta maghisgot ka ni kag Balutakay, Bansalan, dili kalimod nga mga nindot kayo ang talan-awon dinhing dapita. Kay mo lagi anaa kini siya nahimutang diri dapit sa tiilan sa Mount Apo. Mo ni siya ang gitawag nilang Twin Mountain View Resort. Unya dayon kung nindot lang taon kini sa buntag, samot na sa panahon sa kagabhion. Kay mo lagi na, nindot kayo ang mga lights nga gipangtaod nga nakapalibot ni ini. Ug gikabutyag usab nganong gitawag daw ni siyang Twin Mountain tungod matud pas katarungan nga anaa kini nahimutang tunga-tunga sa duha ka sikat nga mga bukid dinhi sa atos Mindanao, ang Mount Apo ug ang kining Mount Matutom. Gani kung mulingi ka sa pikas kilid, makita nimo ang Mount Apo ug sa pikas kilid usab makita nimo ang Mount Matutom. Ug sa imong entrance fee nga 100 pesos, masud-ong na nimo ang kanindot sa talan-awon sa ilang lugar ug ilabi na sa mga kabukiran kay makita man nimo ang 360 degree sa mga bukid nga nakapalibot ni ini. Unya dayon kung gutomon ka, labi na sa imong paglaglag din dapita, naa sila'y restaurant nga pwede ninyo makanan ug ang mga tagalagyo walay angay kabalakan kay daghan silang mga nindot nga katulganan nga pwede ninyong mapilian. Sa panahon usab sa kagabhion, ang kabugnaw sa huyop sa hangin, ang imong matagamtaman kay mo lagi na anaa kini nahimutang dapit sa tiilan sa Mount Apo. So kung bag-o pa ka sa akong page, paliw kog follow sa Clyde Vlog para daghan pa kaglaag nga malaagan taliwala sa imong kabisi, sa imong trabaho, guban pa, makita gyapon ka sa mga nindot nga talan-awon pinaagi sa paglantaw sa atong mga video. O paliw na lang po dayon kog share sa atong video kay ang ato laging advokasya is to promote Mindanao ug ipakita kung unsa kanindot ang atong lugar dinhi sa Mindanao. Kung unsa kanindot ang kinaiyahan nga gibuhat sa Ginoo dinhi sa atong pinalanggang Yutang Mindanao. Usbrako kini inyo nakita karon ang nindot nga talan-awon is ang Twin Mountain View Resort dinhi sa Balutakay, Bansalan, Davao del Sur. Shout out po dai ko sa akong drone pilot dinhi dapita kay nalubat man akong drone. So to the rescue din atong amigo si Dubs, D-U-B-Z. So muna ang iyang page, paliw na lang po dahil kong follow kay ga-promote gyapon na siya sa atong mga nindot nga lugar dinhi sa Mindanao. Ang iyang tinuod nga pangalan si Jumar Dubria, usa ka vlogger dinhi sa Bansalan, Davao del Sur. Munang kaway-kaway ko ana tungod kay naman lagi tay kinatawag nga drone pilot. So shout out ko diha sa tanan nga taga Balutakay, Bansalan, Davao del Sur, kay daghan kitag mga solid followers dinhi napita labi na sa Bansalan. Shout out ko diha sa inyong tanan. Labi na dinhi sa Davao del Sur. Salamat kayo sa inyong mga maabi-abihon. Labi na sa akong paglaag-laag dinhing dapita. Alright? So paliw na lang po na yung kung scroll sa ubos nga bahin kung napamoy time para makita po ninyo ang uban natong mga uploads nga mga video kay mo lagi na gibuhat nato na para katong mga tao nga dili na makalaag nara bisag nara ka diha sa imong nahimutangan karon mura ra gyapon kang nakasuroy-suroy pinaagi sa paglantaw sa atong mga video. Kay mo lagi na, ang uban busy na kayo sa mga trabaho, sa ilang uban nga panginabuhian o uban pa, ang uban pod wala na ikapas sa paglaglaag tungod kay mga senior citizen naman. Ug ang uban pod kalasa na pod sa kwarta nga ilang magasto. Labi na kay layo kayo ni ang Bansalan, Davao del Sur kung gikan ka sa Cagayan de Oro, mubiyahe pa kag mga pila ka oras. O gawas na lang kung taga dinhi gid ka sa Davao del Sur, mapura gid ka sa mga nindot nga talan-awon nila dinhi dapita. Right? So daghang salamat sa kanunay ninyong pag-uban-uban sa Clyde Vlog ug daghang salamat sa inyong paglantaw.